Kitang tanan may himong adunay mas peligroso nga sakit ang espirituhanong sanla, mao kini ang sala. Mga igsuon, mayong adlaw, si Padre David usab kini nagdapit kaninyo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mga igsuon, sa Ebanghelyo karong adlaw, miduol ang usa ka sanlahon kang Hesus ug miingon, Ginoo, kung buot mo, mahimo mo akong hinluan. Gi-pray over dahil siya ni Jesus, gihikap og giayo siya. Bisan tuo dili kita sanlahon sa lawas. Kitang tanan may himong adunay mas peligroso nga sakit ang espirituhanong sanla, mao kini ang sala. Sama sa sanla kay nahinay makadaot sa lawas, ang sala usab hinay-hinay makadaot sa atong kalag. Makapaluya kini sa atong relasyon sa Dios, sa atong isig katawo. Garbo, kasuko, pandibak, pagkadali matinud-anon, o kakulang sa gugma mihimong mutubo o sulod nato murag kanser. Sama sa kanser kinahanglan nga tangtangon. Ang maayong balita o nga si Jesus dili mahadlok sa atong espirituhanong sanla. Wala siya mahadlok sa paghikap sa sanlahon. O dili usab siya mahadlok sa paghikap sa atong samaran nga kalag. Nahibalo siya sa atong mga sala. Panggihigugma, gihapon kita, o gusto kitang ayuhon. Busa, himo nato nga ang atong pag-ampo ang gisulti sa sanlahon sa pagbasa karon. Ginoo, kung buot mo, mahimo mo akong hinluan. Ilabi na kini nato masinati sa sakramento sa kumpisal. Diin si Kristo naghatag kanato pag-usab sa iyang grasya. Busa, dili nato taguo ng atong mga sala. Pinanua, moduol kita kang Jesus, uban sa pagpaubos o pagsalig, mangita kita og higayon sa pagpapangumpisal. Tutugutan nato na siya nga ayuhon ang atong kalag. Amen.